Ngayong gabi, nami karon sa San Juan Bautista Chapel. Kaniadto, isa ni sa pinagkakaraan o pinakanindot na simbahan sa tibok isla sa Cebu. Kung pangutanon ka, asa man ang mas hadlok, ang simbahan o ang menteryo. Di ba, normal gid sa mga tao, maingon masadlok ang menteryo. Pero kibaw ba ka? Nahantod karon daghan kaayong mga patay nga lawas nagpalibot sa lain-laing mga karaang simbahan sa entero Cebu. Kini tungod kay sa unang panahon, ang mga patay nga lawas nga mas duol sa altar nga butang. Mas dako kuno sila og posibilidad nga malangit. Tungod ni, daghan kaayong mag-ilog malubong duol sa altar sa matag simbahan, mao tanang simbahan karaan, gipalibutan kini og mga patay nga lawas. Dili ka mo tuo? Susiha ang Northern Cebu Archaeological Project sa Facebook para sa mga dugang prueba ani. Maunang kung mas mahadlok kag menteryo, kay daghang patay nga lawas lagi. Ang mga karaang simbahan susama ra ani.